Hi guys, kana bang humanata og limpyo sa kuko niya murag feel nato nga naa pag yoy naabilin mao gyud ni nahitabo kani nga video. Abi nako limpyo na tanan pero akong gibati nga murag naay gamay nga dry skin nga nagtago. So gibalikan gyud nako og lugit og tinuod naa pag gyud di ay. Morning importante nga dili lang ta magdali sa pag-service. Usahay ang dry skin mo tago sa kilid-kilid o ilawom sa kuko nga dili nato makitaan sa unang tan-aw. Kinahanglan gyud nato i-double check para limpyo, hapsay ug presentable ang kuko sa customer. Kay sa nail care dili lang okay na, dapat perfect na gyud ang result. Don't forget to like, share, and follow para updated mo sa akong good episode. Thank you! Pag nabilin. Pag nabilin kanina. Akong